Karon mo gamit pud ta og kaning data type nga float. Okay, sa example sa float magsugod ta og float. Type natong float tapos for example gusto na to i-output ang iyang height. So mag-type ta og 1.45. So sa float, since gusto na to nga specific siya as float jud siya, since literal man ni siya, susumpayan na to siya F para makabalo ang compiler nga float gyud ni siya. Kay kung dili nimo siya butang ag F, automatic nga kuan sa F nga mahimo siyang double. Meaning kaning double mura ni siya float pero mas higher ang range ani niya. Mas higher ang ah, capacity sa double. Okay, so ato lang sumpayan og F. Okay, si close na to with semicolon. Karon ato na pong sumpay diri sa ubos. Okay? So kung nakapansin mo nga naa siya kulot-kulot nga green line, so ang C# compiler mag-complain nga nag-declare kag variable pero wala nimo gigamit. Okay? So para ah, ano na to na siya, ma-output dito sa console.writeLine. Your height is okay. Sumpay na to no ang iyang height nga variable plus unsa may meters, in meters ni siya nga unit. Okay? Okay. Sige, atong iparan siya para makita nato yung output. Okay, so nana siya oh. Hello John, you are 12 years old. Your height is 1.45 meters. Okay? So mo na siya ang para sa float. So dito na punta sa char. Kaning char nga data type ingani natong pag-declare ani. So, syempre, musugod tag char ang keyword na to. Tapos, for example, itong ibutang iyang middle initial. For example, iyang middle initial is D. So dili ka direct nga makadiretso og type og D no kay ang char need nimo siya isulod sa single quotes. So isulod nimo sa single quotes, then i-end nimo og semicolon. So mo na siya ang pag-declare sa char nga data type. Okay? So ato na pong i-output diri sa ubos. Console.writeLine, your middle initial is i-close na to tapos middle initial. Tapos isumpayan na to og period. Okay, para ma-close ang sentence na to. Tapos i-end yun mo siya always og semicolon. Okay? Atong tanawon kung unsa iyang output. Para napunta. And then, so nakita ninyo no, your middle initial is D. Right? Karon dito na punta sa string. So kaning string, pareha ni siya og murag kaning sa console.writeLine no, ingani iyang format. So isulod gyud mo ni siya sa double quotes. For example, mag-declare tag string favorite food is equal to spaghetti. Okay? Tapos i-close ni mong semicolon. Sumpay na po na to dito sa ubos. So, console.writeLine your favorite food is favorite food na variable. Sumpay na to ang period. Then, i-close with semicolon. Okay? And then, atong i-run. So, unsa kayo yung gina-expect aning output? So, hulato na to siya. Run siya. Okay. So, your favorite food is spaghetti. So, nagsumpay lang po siya, no? So, muna siya nga string example. Okay? Karon dito ta sa last na to nga data type, kaning bool. Kaning bool, true or false ni siya. So, same lang yapon nga syntax. Magsugod ta sa keyword nga bool. Tapos,
unsa may atong example kanang mag set as either true or false. uh, for example, uh, like dog, do you like dogs is equal to true. Okay, so for example kana siya no, and console atong i-output para yung output. Tapos mag-question ta din, do you like dogs? Tapos sumpay na to, do you like dogs? Okay, close na to siya, and semicolon. So unsa kaha ni siya no, so ato na po siyang padaganon para makita na to ang output. Okay, so mo ni siya, do you like dogs? So since nag-set dito true, automatic nagi output na sa C sharp ang true is true. True siya dire. So capitalize na siya. Ang C sharp na mismo ang nag-handle ana. Okay? Alright. So mao ni siya ang ato ang nagkalaylahi nga paagi no para mag-declare tag variable. So kaning pinakasimple na to or shortcut kaning var. Si kaning var kung unsa imuhang gi-assign nga initial value niya, automatic iya na siyang i-carry as mao na to yung data type. So for example kani siya gisugdan man na to siya string, so automatic ang implicitly string na siyang imuhang variable. Tapos kung gusto po nimo nga specific jud kayo nga klase sa data type, need jud nimo nga isugdan sa katong data type name, which is nga keyword, and then i-assign nimo siya sa katupong specific or matching po niya nga data. Okay? So yung ana ang paagi para maka-declare tag variables o unsa nga mga data types atong pwede magamit sa C#. Ibutang lang nako ang link dito sa atong description para sa additional nga information regarding sa mas daghan pang data types nga gina-offer sa C#.